Ang hingpit nga pagkawagtang naunta sa pandemic ang pangamuyo sa Muslim community ning pagsaulog sa Eid al-Adha. Pagpasalamat ngadto kang Allah nga wa ni usa kanila dinhi Sugbo ang natakbuyan sa COVID. Si Luan Mirondina sa report. 16 ka mga baka o 45 ka mga kanding ang gihalad sa Muslim community sa Sudtungan Basak kaganihang buntag sa pagsaulog nila sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Matod ni Haji Nor Pancho, imam sa Darul Islam Mosque. May sponsor silang taga Malaysia, hinungdan nga nakapamalit sila og mga kanding og baka bisan pa man sa nasinating krisis nunot sa pandemic. Gibahin-bahin nila ang mga karne aron maapuran ang matag pamilyang Muslim. Kay kung wala pa ni COVID pandemic na mas pinakadaghan pa ang gikuan. Kay mao ni sa obligasyon sa mga Muslim nga kailangan for the sacrifice na kailangan our brotherhood. Na bisan sa gamay na at least ang tanan na makatilaw na there's very happiness for our Muslim people. Mato ni Haji Nor Pancho, sama sa kadaghanan, apektado kaayo ang ilang panginabuhian, sukad gipatuman ang stay-at-home protocol sa nasod. Pipila ka buwan na silang wa kapamasada, busa naglisod sila sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Mapasalamaton hinuon sila kay way ni usa ka Muslim dinhi sa Sugbo ang natakbuyan sa COVID-19. Ang mga Muslim, they are used the 5 times daily prayer na manghugas sa tiil, kamot, mata, ulo ug dunggan. 5 times daily prayer. So, maunay required karon sa mga doktor nga cleanliness. So, sa mga Muslim, niadto pang panahon nga gihimo sa mga Muslim nga cleanliness. So, mauna mga Muslim nga way alcohol na way nagkasakit. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.